Wa ko ningo nga kamu kinala ko naglaway kas kanding nimo. Namatay nang niya ko sa akin og kamote. Ingon ko nga wala ko nanguha. Kamatay na. Binuha ng inyo. Ibili lang akong kanding. Ay, palit. Nabigkas ko kanding ay. Ano isa nimo? Ano ka mong tarong kaon? Hindi na, dali. Dali. Mimi. Mimi. Ali, Mimi. Ano na sa ilang ipas mo kang dali? Dili sa kan. Kaon mo mayod ya. Daot kay mo ha, wa mo kayo kaon nga na may daghang makaon. Ya. Dito be. Oh, kami. Oh. Ya ha, magtapok mo ha. Ya. Oh. Ding mangguning pikta gilawig diri kay. Ano gilawig man na? Daat sa dito sa babaw. Halos gikaon lang tanang saging na ko dito. Wala tugkit ato hospitaron. Ayaw gining kanding. Ikaw na itiglawig diri si mong kanding ha. Muna na nga matay lang akong tanom diri. Sige magkapaglawig diri. Ikaw sige paglawig diri. Ako ka mong kay. Kanding mo sige tiglawig kanding diri nga matay na ko saging og kamote. Wala na buhutang. Wala yung ganoon na. Gibilan man na. Sige biglan. Ikaw ay mong kanding pala sige paglawig diri na matay na ko saging og kamote. Wala na ko gihurot ang udlot to. Nabilin jud ko. Ano sa man mo? Wala mo na pasabot nagwagal ka mo ikaw ay mong kanding. Basta ka kaglawig. Wala nga ginaingon hingon magkahilong ako liso nga pa man namamunga. Ano yapag naman kabungol ba? Wa ko ningo nga kamukin na ko naglaway kas kanding nimo. Namatay nang niya ko saging og kamote. Hingon ko nga wala ko nanguha. Grabe naman gibungol lang mo. Noon sa man mo? Wala lagi liso. Sa mo bayan na kabungol lagi kay na. Ako gipasabot niya nga nahurot na nga atong kamote og saging. Hingon Sige sa lang wala ka kanding. liso yung kamunggay. Wala ko mong liso. Wala bunga. Ay, sabot. Grabe bungol lagi na niya. Dani harag yun na siya gid. Usa man yung mga tawhanan. Nangawa pag kamunggay. No. Ay, mo sa kanding nun, yung pagkamunggay. Tarawa nangawat na sa kagkamunggay. Ha? Akong ganding. Tanong na ko hikot. Grabe oh, yung bungulan niya. Wala man makabuhi. Ang akong gipasabot ni mo ba? Nangawat kag kamunggay. Sus, wala lagi. Mayo makipakahikot to. Ang ganding nako. Naon sa man mong duha. O nawa, ang issue sa nato kandi o imong kanding gipamatay na amo sa akin. Sa among kamote. Gutom tingin yung bayhana kay muro bungol naman. Gigutom guro ka sa. Wala pati ka lang yung kagdong, purtig yun yung mambumula. Yan ako nangawat kag kamunggay. Unsa nga? Wala yung ungol. Di magi ko kasaka yung inyong ungol. Yabang na tumul na sa kulo. Kaon na lang kamunggay basta mauli. Imo na lang ng kamunggay. Sagli og lubi, umul. Bay pa, mabusog pa ka, dili pa ka mabungol. Bungol kay kastanan yun. Kanay mong kanding, madugan ng kanding, amo na lang ng kreditahon. Sa iyo ko pa na ko pulis. Ano na, yabang na yun eh. Sumiyahay nagbayad eh. Sige, naglagot ako. Wala yung mo ipad ako sa pulis. Hindi kay pulis, amo nyo rin ang barangay. Ha? Unsay bagay? Amo nyo rin ang barangay, ha? Ha? Hindi na mo sa among kamuti. Nanghurot na mo kamuti diri. Agay! Pagkikayam na niya akong kanding! Muha na, mamatay na! Muha! Binuha ng iglaw! Ibili na akong kanding! Ay, ang kanding. Dili lagi rin ako pabatnan! Unoon sa mama! Bahala ka na. Ay, sus! Amuan na yung kanding. Sana na kumugay mo ito. Amuan na yung kanding. Ang among kamuti, nahurot pang sinikao sa kanding. Sila! Pwede na ako ipadala akong kanding! Wasap
mga kakagang, nari may shoutout karon. Si Galay Abatayo Auserwald dayon si Taga asa man si Abatayo, taga Media Taga 11. Media Taga Media 11. Shout out ninyo diha, Media 11. si Joey Samero. Hello. Sa mga Joey alperes Sabrero. niya, Abilya, sa O Media kaya mo 11. kalimot sa pag-subscribe sa mong YouTube channel o ayaw mo kalimot sa pag-follow sa mong page para updated mo sa mga video nga i-upload. See you next video guys. Bye-bye! Ang among kamuti na hulot man sige ka o sa kanding. Hala! Wala na may padala ako kanting. Yes, kanding.